Kinatibuk ang 44 milyones pesos nga kantidad sa mga proyekto ang giapod-apod sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa upat ka mga lungsod sa isla sa Camotes. Dihang miduaw si Gobernador Gwen Garcia niadtong Pebrero 12 ug 13. Ang maong mga proyekto gipili sa mga mayor didto o gigahinan kini sa Kapitolyo og pondo. Tag 13 milyones pesos ang nadawat sa mga lungsod sa Tudela ug Pilar, 11 milyones pesos ang alang sa lungsod sa Puro ug 7 milyones pesos alang sa lungsod sa San Francisco. Gidawat sa upat ka mga mayor ang mga tseke nga giapod-apod ni Gobernador Garcia. Gawas ni ini, nakadawat pagyud og Government Service Insurance System kung GSIS Group Accident Insurance ang mga opisyal sa upat ka mga lungsod ug mga barangay sa isla. Sa unang higayon, giapil na sa Kapitolyo paghatag og GSIS Accident Insurance ang mga mayor, bisi-mayor ug mga konsihal sa kalungsuran. 500,000 pesos ang kantidad sa insurance coverage alang sa mga mayor, 400,000 pesos alang sa mga bisi-mayor ug 300,000 pesos alang sa mga konsihal. Gipausbawan ni Garcia ang coverage sa barangay frontliners. Sa barangay captains, nahimo ng 200,000 pesos gikan sa 100,000 ka pesos. Samtang gikan sa 60,000 pesos ngadto sa 150,000 pesos alang sa mga kagawan. Ug ang barangay treasurers ug secretaries gikan sa 50,000 pesos ngadto na sa 100,000 ka pesos. Gipasakaan usab sa gobernador gikan sa 50,000 pesos ngadto sa 100,000 ka pesos ang coverage sa barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay animal health aides, barangay daycare workers ug mga tanod. Kini nga insurance magamit nila panahon nga maaksidente sila ug aduna usab kini pakapin nga gamay nga coverage sa hospitalization expense. Gawas sa insurance, nakadawat usab ang frontliners og vitamins ug food packs gikan sa Kapitolyo. Gibuhat kini sa gobernador tungod kay nasayod siya sa mga sakripisyo ug pag-antos nga naagian sa frontliners sa kabaranggayan nga nangalagad bisan kun way sweldo nga gidawat. Pagmatuod yun sa atong pagpangga ninyo, kamo yun ang labing una nimo nga matagaan, maapod-aturan, niini, ako kanon, nga mga tabang, ayuda, alang sa tanan ng mga frontliners, barangay workers, DNS, daycare, tanod, baka, ug mga barangay officials, lakit na ang atong mga senior citizens. Alang sa kalungsuran, gipili na sa mga mayor ang ilang mga proyekto nga gastuhan sa salapi nga giapod-apod sa Kapitolyo. Sa lungsod sa Tudela, gipili ni Mayor Jojo Solante ang pagpatukod og shoreline protection ug backfilling sa pantalan sa Hagutapay. Pagpatukod og duha ka andana nga edipisyo alang sa ilang municipal disaster risk reduction. Pagpatukod og motor pool building, pagpaayo og pagpanindot sa legislative building ug uban pa. Si Pilar Mayor Winky Santiago, pagpaayo sa ilang municipal building, pagpalambo sa pantalan sa ilang lungsod, pagpaayo ug pagpalapad sa ilang session hall, ug uban pa ang gastuhan sa iyang nadawat nga 13 milyones ka pesos nga mga tseke. Samtang ang 11 milyones pesos nga nadawat ni Puro Mayor Gary Rama, gamiton kini sa pagpatukod og multipurpose building sa lungsod, pagpalit ug pagtaod og solar lamps, pagpatukod og multipurpose building sa Barangay Esperanza ug uban pang mga proyekto. Sa iyang bahin, si San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano Jr. nagplano na og mga proyekto sama sa pagpanindot sa ilang public toilets ug merkado publiko, gym, baywalk ug sa Lake Danau nga maoy gamitan sa iyang nadawat nga 7 milyones pesos. Una nang gipahimangnuan ni Garcia ang mga mayor sa kalungsuran ug mga dakbayan dinhi sa probinsya nga mga proyekto nga matagamtaman sa katawhan ang ilang hatagan og prioridad. Kini aron matagamtaman nila ang epekto sa pagkalabing adunahan sa lalawigan sa Sugbo. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.